Ang problema mo diya collapse, pabuton ang barko. Oh, ang barko pabuton. Oh, ang barko pabuton. Ako nang gitawaga, gitiksan si Coco Martin sa Batang Quiapo ba? About atong gi-offer niya nga pambakon ka sa helicopter. Okay. Isod mo gutugod. Okay, di may training ka sa kuan. Na training ka, pilot ka unsa ba? Di mo da eh. Unsa may mong ikakuan gyud? Unsa ika istorya nimo ato nga ato na ingnon si Coco Martin nga dugay-dugay kay nakatulog una-huna sa offer. Nya di ingnan kasi mga anak nga ayog ambak pa kay lisod gigana kay wa kay training. Di ba unsa ingon si mga anak? Nagisod ka, gusto ko kabuhi. Kusga. Kusga? Di parang nga madungog yan. Gisod kayo na kuhan nga, wapa ka maana na nagkuhan. Ano lang, ubos-ubos. Ubos yun. Sa may kuan ni kahangyo nimo. Ug nay trabaho nga kanang sensayon unsa man. Oh. Sa may kuan, madalang sensayon siguro. Sige. Manawag to si Coco Martin ron kaya akong gitiksan. Unsay istorya mi ko, tubag amigo ha. Kaya ako masigingnan nga ayaw pag Tagalog kay maglisod og hulbad akong amigo ana. Pag Bisaya lasa, pag Bisaya rato siya ron dali rato siya kuan pero tabangan gyapon kag istorya para nga makuan masabtan giniya. Isod mong gutugot. Dito mo dami ko. Madali mo dili. Sod kayo eh. Madali. Iba da mga idol. Ngita mig lain trabaho mga idol. Ato lang kontakon si Coco Martin karon kay unsay trabaho niyang ihatag na to balik. Hello, bro. Hello po. Hoy. Oh, si Coco Martin ni sa Batang Quiapo. Ingnan ko ni Manoy Chris TV, ni Sir Manoy Chris TV. Oh, kuhan ko no. Ni balipat ko ka sa, di pag-out ko ka sa ito ang panagsabot ng mambag ka sa helicopter. Oo. Ni balipat ko ka. Okay. Mangita na lang ko lain na ni. Oo. Pero naay di kasabutan na mo nga instead nga ato ka sa helicopter mambak palitan na nagbagi na mo sa barko na lang ka ato ka sa barko ikay mo sakay sa barko Pwede Man. sa barko Pwede na barko. ikaw magagamalangoy Oo. Basta kipaw ka malangoy okay na Okay na rin sa labida na. sige collapse ato ka sa barko mo sakay pero kanang barko kinanglan sa kang muhawa diyang barko Abandon mo barko ba? o ikay pananaw na mo sa barko Dali raman na naman ni kauban. pero ang problema mo diya collapse pabuton ang barko ang barko pabuton ang barko ang barko pabuton kiba mo ka malangoy Oo. o na may kuhan diya na may speedboat diya o magamit mo na speedboat pwede naman na mo ikamito ni mo yan itanaw ni mo pa doon na mong buto malayat ka at Layat? speedboat pa doon Transport dali raman na doon ng speedboat. wala mo Wala mo ilang kagot. kana nindot ang trabaho collapse pero mga lagi pabuto ng barko Da, ba, ang timer na. Unsa Dali, pa right? pawaan na to nga. naunahan sa mayo kaya yung kanang barko ngay mo sakyan amo na siya pabuton Ang timer, kuha na rin timer. wala ka mulayat diya Pero nay makita na to. sige collapse naunag mayo na si Manoy Chris TV sige bye sige bye na collapse Ano eh. Ang mahal eh. Barko na sad. Naitambel na. Kita. Tawalan na yung amigo. Gusto ko. Angay mo. Ano ka
Madlok ba ka? Madlok di ka? Nga, ini ka may speedboat. Iya. Gue